ginagawa mo? Magdali-dali ko anig. Lakaw ron kay kuan na ba kaning di na ba tumusugot tong akong bana nga mobile kog kandidasi. Oh, ikaw. Asa mo ka mo dili? Ano ka nang bag nimo? Wato ko kumbili kay mobile kog kandidasi. Kandidasi. Mo pa ka kandidasi? Nga sa una, nilaura kasi mo ang pagkakagawad. Kaya tungod kay ang atong Saan ron? Kabanaw ba? Inuta imong gibaligya. Imong gipanganag sa mga tao yang karon. Unsa ba may imong ibaligya ron? Wala naman ta. Oh, makadaog pa ka. Ayaw na sige gaganda. Saan na diraw nga? Pati man ba na ah? Saan may mudagan o kagawad? Maritis ko diri. Dan rakot naong oh kanang nimo di na kasaligan. Dagan sa akin. Masya ko kuan, kagawad. Diyos ko, ginoo. Na, hindi ko mabutar anang yung pati yun ang kwarta. Mura ko to kay nang pati yung mudagan pag kagawad. Lakaw ko mobile kog kandidasi. Dili lagi. Wa lagi muda ang alam ko ba tayatag mo sa Sa una bitaw kay dardala og paralista-lista kay kunuhay kirang na ayuda. Bro, so ginawa yun naabot. Rakot yung kay ning mudagan yung pani, yung masyangan ni. Sus, di yung ko mabutar anig. Kagawad kay yung rakota. Sus kanang na ay paabot yung ayuda niya. Ugan. Sus ko ginoo. Ambot na lang. Kuan kay mobile kog kandidasi Ano nga akong gibaligya? katong kamera mo sa bukid di mo lang magilap na. Tana. Mobile kog kandidasi Kani kung mahatag ni kwarta kay kwartaan ni. Dawaton ako bro. Hindi ko mabutar anak eh. Sus, parte yun ang kwarta. Di lagi. Oh, ano? Kung ako tingnan bisa mo kita ka mo kon pwede do wala yung betar mo. Di ako maawan ka kailangan yung pagdandagan. Kasi dili lagi mo ang magigip. Ayun yung pagdandagan. Ay, magbugot na din ako. Ay, magbugot. Abala ka. Wala ka maulaw. Sus! Kung ginoo ba na ba ninyo dira? Mudagan na pong kagawad antibasyang. Na, di lagi apong kamudaog kay kurakot kay gnoong. Bay pa mudagan kita sunasan, madaog pa ka. Hoy, mga manitis, ay mo pagbuot. Mulakaw ko, mobile kog kandidasi. Ayaw lagi sige. Ayaw lagi ato lagi gay. Dili lagi apong ka makatuog lagi. Mulakaw lagi. Dili lagi ka maulaw lagi ka sa una. Ikaw lagi. Dili lagi. That the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new. Ay, problema na ko aning ako ang kuan ron ay kinabuhi. Ang anak ko'y anak nga buta. Ako pod bungkol. Sao na lang gintaw na ko ani. Hoy, tikboy. Kuha ko tubig dito be. Be, inay lang. Nakamemorize sa mga nagyanan dia. Kaya ko ang tiil sakit pa kay ni. Unsa? Tuba? Ah, naunsa namin taon ka ay. Dagan pa kita problema niya, mainam pa yung kag tuba. Tuba. Tubig man. Anong tuba man ay mong giingon? Kabungol lang ka na. Buta pa na. Bungol pa ka. Huwag kay ayaw yun. Tubig ba ang akong giingon ni mo? Kung sa ako'y tuba. Oh, gani niya. Tuba. Karon na pagsuba. Sa amin yung tinoda na. Tuba, suba. Sus ko. Unsay tuba? Unsay suba? Tubig. Bungol. Buta pa ka. Bungol pa kang animala kang dako. Ikaw pungkol. Animal! Paano daw? Juan, mubalos ba yung animala ka? Estero ko ng asap. Na. Basta mga mapunta. Uy, dahil na rin puntahan oy. Pre. Puka. Asa na mo kage? Daraw. Kana. Tubig ba ya ha? Basin mo dala na pukang tuba. Para may tuba di anak ko nang unya, rabal ako na imnon. Basin ana. Tubig ba gira tubig? Unsa? Pasigaw ng suga. Adili basi ka ang sugat na. Nay, yung pungula ni butaan ni animal kanakan nun. Lot ay kanako ko
mo. Dili ba siya kang suga, ningo mo nimo. Nga tubig, basi gimuhan ng kwao ng tuba na ko diya. Bisit. Ay, buka pula ka! Ikaw ni bala ka, usok-usok ko na ha? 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 Bawal ya! Ako na lang magbuhat ng tuba. Ako tubig. Bisit ka. Ikaw magusok ko na ka na ko na. Ha? Sige, Ano may ba ka? buta! Ha? Ako na lang buhat eh. Ang bukay ka.